ako si Nardo ginaingon. Naningkamot ko nga makakita og kwarta. Apat ikaw, naningkamot nga malipat ko aron matandayan kaslain. Morning na itabos akong kinabuhi nga di na ko mahimong mahikalimtan. Ubay-ubay na gining akong kuha sa pagpangayag kag na bra. Tuwa na! Dagga na sad ang mituhis akong kayagkag. Okay, di na gid kinanglan pa nga mupalit pag kong pukot. Pero magyapon ning kayagkag ba? Pukot magyapon eh, pero mubo lang ang iyang gitason. Mo yung ginganlan og kayagkag. Birahon ko na bi. Kuhaon ko na yung mga isda nga mituhis sa kayagkag. Kadaghan ba ini? Salamat na sa mga ipagkapinan na iningi mong ada kayag napay na do. Okay na kayo na, okay na. Salamat kayo. Salamat. Di man dinis merkado. Basta mamlitay gani nga mag-atang na ko din sa baybayon nga maabot na, pag-abot na ko, pakapinan ginako na sila. Napay na bilin dia? Ha? Napay na bilin? Diya ba? Mga wow ka kilo ni. Napay pakapin ani Lamat. Magbilin sa gugamay para sa amo ha, panudan ha. Okay. Sige, pila man ka kilo ninyo paliton? Pila! Dire, dali. Leo. Ako, David Kay. 3 rounds na ito ako. Habliban ako na ito Mo ginaganahan ko ni mo, Ilyong. Kay birahan gid ko ni mo og tagtulo ka round. Akong bana nga si Nardo. Tagsa ka round na gid ang makaya. Pero ang nakaapan lang. Unsa may nag-apanday, ha? Di lang kay tantong dako mo, no? Isa siya gamay, igo-igo ra gyud, madarag smile. Sunan ko ni collagen na para murag baok. Ano adi ay? Kanardo, hangan ni kanardo, dako ni yan eh, dako ni na. Uy, kanang imo, anak-anak ra nas iya ha. Pero taas lang kag lahutay. May tatay lang Unya. kanardo niya. Ha? May tatay, anak-anak. Anak-anak ang imo. Diba? Pero ikaw kusog sad ka mo tila, lami. Ay, Abot na ko din, nanagat sa buka, sa dimpan. Si Bata, uy, dili ako ng bana. Si Bata yun. Layat ka ng bitana. Dali. Bala. Sige, Sige. kaya mo gawas Hari ko pa. agi diri. Magbantay ka ba si Maaptan kang Nardo, ha? Booms! Hala, dito nito pa si Ilyong sa mga lata nga kitapok ni Nardo. Hoy! Ano sa to? May milagubo man sa ang bay. Mga latam itong akong kitapok nga nagtingog. Mga naglagubo. Ano mo to? Susuyon na akong luyos bay, be. Ang lagubo nga mga lata nga akong gitapok na nga para ako mo itong ipatimbang unya. Iniga. Uy! Ano naman eh? Bungkag yun. Pero wak may tao. Nagkatag-katag ang mga lata nga akong gitapok. Ug ang uban nangalagpot sa layo. Uy, ang bintana mo din na sa mong kwarto, hindi ka rin. Nga abli man. Doon na kay tao nga milayat gikan sa bintana sa mong kwarto. Agay! Mapriso ka! Niyari ko ahak eh. Sama toho na kubutog parang kusubos na. Tunang ba yung tapok ng lata dito. Bida, may gani kadagan kong layo taon. Kita na ko sa Bernardo, no? Purbita, ay sus. Magtabay na lang mo ni Vika. Oy. Aron dili na mo magtago-tago sa inyong relasyon, Ilyong. Day? Ako no? Ako'y maluoy ni Nardo. Kung mapatay mong duha ni Vika, Kung mapatay may duhas bika sa iyang bana taon, kami luoy kay patay naman be. ay dili uy, mas luoy siya. Kay mabilanggoon niya siya kay makapatay magtao nga. Sakop siyawa. Daday!
day. Mao ka na ikaw, Rocky. Unsa ko diay? Kundi pa lang kumabalaka nga makapatay og tao si Nardo. Uy. Oh, hagbay ko rin siya nga gisuginlan, oy, nga may relasyon si Ilyong ug ang iyang asawa nga si Vika. Gaw para na ako gaw no. Mas maayo nga masayon na si Nardo sa tanan nga nagluib ng iyang kuan ang giluiban iyang ang giluiban naman. Nagluib ang iyang asawa. Na. Gaw, Rocky. Mao na tay. Mao na. Mas makaluoy siya nga palayon magigtipon sa iyang asawa nga dunay laing jild niya. Kung ako palang untay gipanguyaban o gipangasawang Nardo, dili ko gid siya putian. Kay matuod kong nahikukman niya kao. Basta maura ginay-angay na may tabo day. Nga masayon si Nardo sa kahugaw na karon sa iyang asawa. Bisag di pa ka na ko musulti, Rocky. Nagduda na gyud ko. Nga may kapit ang akong asawa nga kanunay mo saka sa amo kuno ako. Ay. Nardo. Nakaila ko siyang kabit. Ha? Na, kung imo na sabi na siyang amigo, dili kay mo suod, pero amigo mo Kinsa man siya? Kinsa? Magkasaar ka ba kanako, ha? Nga di ka kapatay tawa, ha? Nga imo lang buwagan ng imong asawa, ha? Di ko patay tao, Rocky. Dunay dagang babae diyang ikapuli na. Dunay dagang babae diyang ikapuli na ko niya. Kana akong masakpan ako sa sakto nga nagduwa sa kayo. Si Ilyong! Oh, Si Ilyong ang kabit sa imong asawa! Hi, bye. Ay, bay. say hi bye. Hayang karon. Ha, oh, dai maligay kang sulob sa imong brief bay. Ay kadlo kay di ko patay og tao oy. Bye. Bye bye. Oy, Nardo! Nardo! Sibat Natintang lagi. lagi ko. tintal ha. Nataas maguglahuta siya sa kamagod, pero Ah, mo ba? ikaw akong love. Kay ba naman ta ka? Ah. Sorry. Pasaylo Taas og lahutay di ay, ha? Taas yung lahutay. Oh. Sorry Oh, na. sige, bisan pa sa isulti nimo. Ha? Ha? Hugaw ka na nga pagkaasawa. Ha? Pasayloon ko ni mo. Pasayloon di ka. Pero layas ini kong panimay. Ha? Ano? Ako man ni panimay, di man ni imo. Oh. Ha? Kay di na ko makigtipon og asawa nga sakop sa demonyo. Busa layas na. Palayo sa akong kinabuhi. Ha? Salamat nga gisugot ko nimo day. Mas may pag ikaw nga kung gipanguyaban ka ni adto da. Ug may akong gipangasawa kay buutan kay ka. O natin mahimo pa. Naitapo na. Nagkasal na mo ni Vika. Ug dili pwede nga pakaslan ko nimo. Pero di na ko makigbalik pa niya day. Mangita siya samok kung mag-live-in ta. Tubangon ako siya bisag asa pang kurtiya siya mureklamo nato. Kay siya ang unang nakasa sa among kaminyon. Mahal ta ka, Nardo. Busa makig-live-in ko nimo. Ug ikaw ang himuon kong amahan sa umaabot niya na akong mga anak. Ikaw, Nardo. Kini ako gipulis sa bubudion akong asawa na. Magkubo na ko kay agkunod ka. Niya, kubo na ko rin. Hala. Nardo. Tempa ka dako Ganun kita atas mo. na. Taas kayo. Nagdo ka? Makahandok mapuntan awon. Ay, ikaw Uy. ko gani. Ako'y bahala niyo. Taas. Magtagbaw lagi ka ni. Ganahan ka. Ay, dali ba? Tempa, uy. Dali na. Pagunita ko no kog suway, be. Oh, ganito yun. Aron maanad ko. Oh, dali. Oh, Alo. kainit sa mong pado. Nakukit siya. Kasinaw siyang, Oh. Giyagkan mo ko na mo. Oh, klase. Sinaw. Di pa giday ka kumaon. Virgin pa ba ako? Ano mo? Dali di amin na Ang mong sama. Anak ni ay! Ito ko dyan. Pero ayaw.
Kini. Oh. Ganun nga mama ka. Time pa, uy, sakit. Kiss na lang ako. Nardo. Nakuha agad ako kaputli ni daday ato higayon na. Guman sa nilabo na mo, nakatun ko sa magigugman niya. Apan ang akong asawa nga mabudhion, gusto makigbalik na ko eh. Apan, wa na ko musugot. Di na ko makigbalik pa sa hugaw kong asawa. Kaya may lain akong gipuli niya. Huwag ito magkasama ang kaagi ni Nardo, dinining tulumanon. What's the style? May lain ang gipuli style.